mga higala makasasala sa atubangan sa Dios. No, the Bible says in Romans 3:10, no one is a righteous, no not one. Walay tao nga matarong, wala bisan usa. So ano nagsulti man ang Biblia mga higala nga walay tao nga matarong, wala bisan usa. Tungod kay ang tao manggod mga higala makasala sa bisan unsa nga paagi. Pwede siya makasala sa iyang gibati, pwede siya makasala sa iyang pangunahuna, pwede siya makasala sa iyang pagtanaw, pwede siya makasala sa iyang pagsulti, pwede siya makasala sa iyang pagbuhat. So sa bisan unsa nga paagi mga higala, ang tao makasala gayon. That's why the Bible says in Romans 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. Kaya ang tanan nakasala o naitapsan sa himaya sa Diyos. O ang bayad sa sala mga higala, maong kamatayon. Kamatayon dali siya ngadto sa linaw nga kalayo nga maong interno mga higala. Manang dako kayong hinungdan mga higala nganong si Kristo Jesus iyang gibiyaan ng iyang trono ngadto sa langit mga higala ug minaog dinhi sa kalibutan ug dito sa krus sa Kalbaryo mga higala iyang sakripisyuhan ngadto mga higala ug pinaagi sa dugo ni Kristo Jesus mga higala na iyang giulang ngadto dito gipasaylo ang atong mga sala. Dito gihugasan ang atong mga sala. Dito gitubos ang atong mga sala mga higala. Mao kanay dakong purpose nganong miani siya si Kristo Jesus dinhi sa kalibutan 2,000 years ago mga higala. O karon adlaw mga higala isip pagpahinumdum lang ni nato mga higala nga ang nagulay dakong Dios ug manluluwas nga si Kristo Jesus nga miani sa kalibutan nagsakripisyo ngadto sa krus sa Kalbaryo tungod sa imong sala, tungod sa akong mga sala ug tungod sa talang sala sa tawo mga higala. Mao kana ang dakong purpose nganong miani si Kristo Jesus sa kalibutan mga higala. Namatay siya gilubong ug laban na sa tuog adlaw mga higala. Ang mutuong musalig ni Kristo Jesus mga higala